guys! Welcome to my YouTube channel, Nabs Vlogs. Don't forget to subscribe me guys. At saka huwag kayo mag-isip ang aking ad kasi malaking bagay yon. Hi sa mga Bisaya diha, mga bayut around the world, Luzon, Visayas, Mindanao, mamamua, pakpakpak. Chami-chami. Karon magluto ko og itlog. Itlog! Yan na ito'y tuyo. Akong panihapon. Nagsalan ako sa kong kaha. Maraw na ko ng itlog. Shout out pala sa akong viewers dyan, supporters na si Digimaki Bremen, si Digimaki Hilmot sa Bremen, Germany, og si Jubilin Obregon, tsaka si yan, ginulunod ako itlog. Violeta ba daw? Taga-asa din ka, Violeta. Kaya ginulunod akong itlog, guys. Mga bayot. Ako nang ginulunod mga bayot. Darang itlog. Yan, tuyo. Hilaw pa. Ay, ginoo ko. Kalasod sa kalabuhi. Grabe din kainit sa Pilipinas karon. Kaya mga bayot. Ready. Pak. Yan. Nagluto, tag-itlog, kay manihapon ta karon. Meron na akong oil oy. Guys, luto ta nagluto sa tag-itlog. Tapos sunod ko na pong tuyo. May kaning tuyo ba eh. Ako rin may isa diri, manlain mo kaon diri, ako rin man kay ako rin nagpuyo diri. Ang balihon diri, ka napagod na. Ay, nabuak. Virgin. Nabuak ang aklaw. Okay. Pa kay nadungag ko na nadungag ko kanon, rice cooker, hapit na pud maluto. Tutuwat lang. Paghuman ani ang tuyo na tumutuon ako. Mga unon. Wow. Ito tuyo. Ganun pag ang tuyo sa mga tuwil. Ganun yung nakauwi. Pero kaya pa ito. Mga bayot. Ang taon, buta na lang ang tuyo. Nagkulo-kulo ng kanon. Nagkulo-kulo na. Tuyo.
kumukulo ng kanon guys. Oh. Iga naman. Nakulo-kulo ng tuyo. Hmm. Kami kayo mga Bisaya. Kami kayong tuyo mga Bisaya. Ako yung ulunod tanan. Dili na kasukuan. Guwat. Kapit si guwata. Tuyo. Kalamiya. Umot na kaayo. Tapos magkinamot no, magkaon mo. Kapaka jud. Akong kanon. Uga na siya. Tataon. Kaon ako. Kaya akong balay. Gamay rami niya. Nabagyuhan magud ni na ito. Siminto tipak na. Wala pa ko'y pagka pang himo diha. Wala pa siminto diha. Kaya nabuak. Wala pa mong ko'y kwarta. Basta budget ang Lola S. Ang bayot. Ato na ning balihon. Suso ko sa tuyo. Kuan ka nang murag kaging-kaging. Kaging gamay. Hello mga bayot. Guwapa ko. Maglaway gid mo sa akong tuyo. Balihon na to. Atong balihon. Ay, naputol ang ulo. Alam mo, ganito yun, naputol ang ulo. Isa. So, tuyo, lamig ayos, lamig tuyo, mga bayot. Karon, buat lang malutok na. Ginot pa kayo. Bakit ka maluto? Nalay kuha. Kabila eh. Ano na po? Tuyo, maluto na.
Diba? Karon guys, maghukad ta karon. Ito naman. Ito yung kanon guys, oh, puti tayo. Guys, naghukad ako kanon. Wala oh. Tadaan! Wala ko kanon. Tadaan! Ato na siyang pagamayan. Ayan guys, oh. Ang tuyo, ang itlog, naanak ko ko'y kanon, magtimpla ko og suka dire. Dali lang guys ha. Timpla ka og suka. Yes, dato puti. Dato puti. Para makagana o saw-saw sa tuyo. Naapot ko'y sili dire. Sili dire mga bayot. Sili. Unang hugasan sa Diyosa na akong sili. Ako ng kusaon. Limpyo naman akong kamot. Ako ng kusaon. Da. Halang gini kayo karon. Anak ini mga Bisaya. Kung ano ang sili, pusa-pusaon. Limpyo man akong kamot po. Ako rin po yung kaon ani. Kita mo guys. Kayo. Pak. Naunat ta. Hindi pa doon kamay. Pak. Yan yung balyot. Pait. Papak. Kanon. Init. Ako naman isa diri, mga untang ninyo. Nanganabog ang bayot diri, trabaho, mag-i-stop. Bagong tanan, mag-ampo sa ka, para sa Holy Spirit. Lord, ang kasalanan sa pagkain, sa kapabaan natin. Lord, hindi na natin tahan, kaya mas bas ko sa mga sa mga nila. Hindi ka naman ito sa mga nila sa amin, para sa Holy Spirit. Lolo, go! Let's eat, mga bayot! Unang subo sa inyo, DJ Maki, ako mga viewers, supporters, nagkakay salamat. Kain na! Kain na! Papak, kami. Tulo. Sudan sa pobre, bro, lami. Pwede kami aday. Kami kayo mga bayot. Kami kayong tuyo.
Lamit kaya sa lechon dahil. Ano ba yun? Init. Init bang ano? Hindi ganda. Takulo na ako ng tuyo. Ano kayo? Ayan, talmos na akong ads. Kapangi ko ninyo. Para malaghan akong subscriber ko. Salamat. Ayan. Kat, ano naman? Ay. Ano pa na mo? Kalima. Grabe yung naari. Mananghid na ko, gano'n ako ng mga pagtuyo. Tugma na ko, gano'n nga.